Unsay kalainan sa bonus og 13th month pay? Una, ang bonus walay balaod para niini. Samtang ang 13th month pay duna under Presidential Decree number 851. Ikaduha, ang bonus dili mandatory. Gawas lang og sa taas na kayo nga panahon nihatag ang employer og bonus matag tuig ngadto sa trabahante. Samtang ang 13th month pay mandatory, obligado ang employer paghatag og 13th month pay ngadto sa trabahante. Ikatulo, walay fix nga competition ang bonus. Samtang ang 13th month pay duna 1/12 sa na-earn nga income sa trabahante sud sa usa ka tuig og ni-income ang trabahante og 120,000 divided by 12 ang iyahang 13th month pay 10,000. Samtang ikaapat walay fix nga pitsa kanusa ihatag ang bonus. Samtang ang 13th month pay duna kinahanglan ihatag gid ni sa employer ang 13th month pay sa dili pa ang Disyembre 24.